ang kadaghanan karong panahona sa mga tao nga magkaproblema, ang ila gidayong termino kinahanglan gid tang mo move on. Ya og dili gani sila ka move on, moingon din sila wap ako ka move on, na stress pa ko, naa pa ko sa state of depression. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, Ginoo hapsay ang imong dalan, ang mga matarong ang imong dalan, patag ang dalan nga ilang agian. Ang dalan sa Ginoo hapsay, patag o dili maka-pa-stress. Kanang magtungas tag bukid, maunay stressful kayo, mag-abot atong ginhawa. Muna ingos Kristo, kung gibugatan mo sa inyong gikarga, nga hapit na di na mo kaginhawa, sige nila mo panghupaw, di ba? Kanang daghang itag problema, ang ato dayong action. Maura man sana kanang magdata og bugat na magtungas tag bukid, makaana sa ta mutikang kag mga pila-kalakang igabot sa unahan. Abot mang ginhawa na bugat. Nya ang Ginoo kay patag man, pwede ra nag-imong pati dito isakay na nimog balsa, anaon nimo, dagan ra pero tungason, di kahimong kabaw ana. Mao na nga unsa man ang kuan, unsa man ang kanini ang pagsunod sa Ginoo. Ang atong pagbasa, unang pagbasa ningon, ikaw nga nagbuhat sa tanan alang kanamo, muhatag kanamo sa kalinaw. Na adeni magsukad, ang kanilang pagdangop na to sa Ginoo mga igsoon, nagsukad din siya sa atong pag-ilang ang nagbuhat sa tanan mao ang Ginoo. Muna maproblema kas imong naong, hunahuna ang imong naong binuhat sa Ginoo. Di na ka maproblema. So testingin ninyo. Kung ang imong problema, imong bana, hunahuna ang imong bana ang nagbuhat ang Ginoo. Adi na ka maproblema. Imong problema, imong asawa, hunahuna dayon ang gabuhat ani ang Ginoo, dili ako. Awa na kay problema. Nayuban karon na problema sa kadaghan sa ilang anak, kay inom nagpills, gamit nagkondom, wala palaygit, uban ga abortion pa, kay naghunahuna manggod sila nga ang magpakaon, ang nagbuhat sa pagkaon, ang nagbuhat sa ilang anak, ang muhatag og kaugmaon sa ilang anak, sila ba? Karon hunahuna na ang Ginoo mo'y nagbuhat ani, ang Ginoo mo'y mupakaon ani, ang Ginoo ra say mupatay ani. Awa na, human na, malinaw na ka mo na. Pero kadtong mga tao nga nagsigig hunahuna nga sila mo'y nagbuot, matod pa diri, gikastigo mo ang imong katawhan. Sige na lang silang kaguol. Nya gasigi kuno og sakit ilang tiyan, kay galimbag-limbag, kay murag ka anakon, nya inig utong, hangin ra di mo gawas, wa day anak. Ngano man tungod kay gikastigo. Kana bitang hayahay kay atong kinabuhi kung tan-awon sa uban, kay daghan tag kwarta, successful ka ita, powerful ka ita, guwapa, talented, mura ba makaingon ta, naman niya tanan, bright pa, naman ko yung mga classmates sa una, nindot pag-height, bright, puti, dato, guwapa, perti pagyud kadaghan nagtalent, kung naman tanan, pero magkusmod malangyapong naong, maldita malangyapon kaayo, palaaway malangyapon kaayo, na kung ano man ni sila, mas mayo pa noon tong apiki kayog height, putot ba, niya apiki sa kayog naong, muragid taon o ganang, igo rin yung napurmang tao ang naong ba, sa maning nagwali, ay pa, relax pa, kaya nga naman, ang diferensya di ay kay nakadawat ang kadtong among classmate nga, igo-igo ra gyud, buguon pa gyud, igo-igo ra yung mo tungtong taos passing rate ang kuha, mao di ay kay nakontento sus kadtong usa perti pag yung brighta
ug malabwan day siya sa score sa laing mga bright, maghilak. Muna ang iyang makuha sa exam 97, niya ang uban nakakuha 99, muhilak siya nganong 97 ra niya. Kami in town nga 77 ra, okay kaayo. Ang passing 60 god 50 ana niya 77, 14 pasara, 14 lipaya na mo. Siya kay kumpit man. Ana kay bright lagi. Hilak dayon. Mubati na nung naong. Imbis unta tong gwapa, mubati na nung. Imbis gwapo, bati na nung kay naong. At tanawan na mga asawa nga relax kaayo. Bisag kulatahon, relax ra. Nga naman, nakadawat man. Inigtamparo silang naong. Siya, akong naong nilagom pero ang Ginoo may nagbuhat ani. Siya ra say mo paalim aning lagom o tanawa, di ba? Inigkaugma, dagta, tulo ka adlaw, butang-butangal ni mugduaw diha, mayana, wala, muhiyos na na. Ikaday magbuhagtang anang lagom. Di, ang Ginoo kaysa gabuhat ana. Nya kaysa may gabuhat atong kamot sa imong bana nga nitamparos nimo, kaysa may gabuhat ato, ang Ginoo ra pod. Siya ra say mo pausab ato nga inigkaugma, hapuhap na sa tos naong. Naman, hurot naman, wa naman mahubog. Wa naman kaana, wa naman kasuyop, o di makamatngo na to siya, asawa man day ni nako. Oy, magsige na to yung lagom na imong naong day. Ikabitay gasagpaan ni, maingon din to siya, hala, buwanga, nalimot yung kuda, dakos akong kahubog. Maingon din ka, pirmi na lang gid na, ni akong naong, bali-bali na lang ni kalagom akong naong, pero Ginoo may nagbuot nga ikay akong mabana, nga gihigugma man ako ang Ginoo, ako sa kang higugmaon till death do us part. Tanawa, di ba ikaugma? Din ato mag-inom imong bana, din asa to siya musuyop. Kay maluoy man siya nimong mulagom imong naong. Magsige na tog hapuhap. Tanawa, di ba? Nigsunod tuig, nasa tay bunyagan. Bunyag na sad. Kasinabot naman mo. Mo na ingos Kristo, umari ka mo kanako, sundan ninyo ako, kay ako malumo ug mapaubsanon sa espiritu. Pasabot kini dieng pagpaubos mao ang pagdawat nga dili kitay nagbuot ug dili kitay nagbuhat ang Ginoo ug nagtan-aw siya sa iyang mga binuhat. Nya dili sad kita maoy mo control sa atong kaugmaon, ang muhatag sa kaugmaon mao ra sad ang Ginoo. Nya ang atong kinabuhi kung magsunod tas Ginoo, matud pa niya diri, ang akong yugo sayon, ang akong karga gaan. So ang atong kinabuhi mahimong sayon ug gaan, dili ta ma-stress, dili ta mag-depression ug wala ka nang hahanapin pa. Ug mao na siya ang grasya nga makaluwas gikas Ginoo. Pero bitaw karon wa man tay kuan-kuan, wala man tay kananaang ma-stress, siging pamaligya aning slat. Wadyo ko ma-stress. Nga tong halin as of yesterday ni abot na sad og 2,092 slots. Pakpak na sad ta. Sas kanindot ana. Ang ato ng kuwang, gamay na lang, 4,908 slots na lang. Basig din amo kaabot anig palit. Paspasin na ninyong palit. Kay sunod si mana ani mo, mas mo paspas raban ng pamalit sa mga tao. Kay kutob raban ni sa July 27. O mahurot na ni, amuhunong dayon ta. Haron makadawat mo sa Healing Graces of Venerable Chupilo Kamomot. Kanisa Bishop Chupilo Kamomot, sa istorya lang atong nabati, pagka-relax. Ilaron, mukatawa lang. Relax kaayo. Ang sekretary niya o ang iyang mga kaabag sa kumbinto mo'y nangaratol, uy, Bishop, giilad ka. Mo smile as Bishop, may nalanan kitay ilaron kaysa kitay mangilad. Ka-relax yun. Wagi, koan. Bishop, giilad ragyog ka nang lagsig pangayo ni mong mga plite, kanang ingon nga nasakit, palitambal, giilad ragyog ka Bishop. Wagid na, ipalit og tambal. May panimo Bishop, dinala na nimo tagaan. Ingon sa des Bishop, hasta no sa 100 kabuk mo duol nako na ay usa nga tinuod nga nanginahanglan niya akong mabalibaran pagkadako sa akong tulubagon sa Ginoo. Ato lang ginang tagaan. Ana siya. Pagka-relax,
Pero sus, ang uban nga way Ginoo, siya'y nagkontrol. Ang bana mo pasiplat lang sa leg sa ilang silingan, tuan na, suko na, suko. Sige, tanaw ng legs niya. Hindi mo tanaw ang imong legs, wa naman, daghan na magbarikos. Ato na mo tanaw, speakers. ay nalang sa nagdidi, kaysa una, ikaw bitay gitanaw na, human na tong inyo, kayo, nagod, sa isinta na sadbog ka, sige, pakagtutok niya. Kanto na sang 18, tong 20, tinindo tanawon. Pero ay lagpugni kay Ginoo mga po nagbuhat sa iyang mata, di ba? Ngimo dawata niya tagay sa siya og gitawag og suporta ba na magsikag tan-aw ana, posible nga magsige na kag pangandoy ana, laway nga hunahuna, makapa-impierno baya na niya ngato bayang edad tiwasono na biya. Di ba? Di maingon na yung bana, tuod no, sus, Ginoo ko. Last na lang ni Day. Last na lang yun. Okay, mga tiwasono naman. Sige, pagpangambisyon. Oy, pangandam na lang sa imong pag-atubang sa Ginoo. Kaya ang Ginoo rabay nagbuhat nimo, siya sa imong hukom nimo. Ay kumpiyansa diha. Sige, nindog na ta.